betong giyas sa Ginoo. Magihatagon kamo sa tanan sa mga Ginoo. Magihatagon sa kanlunay sa inyong kaugalingon kinabuhi. Diha sa atong pagkaubos, atong utang masulong, palikamutan at kapuyan, ang mga betong giyas sa Ginoo. Huwag mo na yung naglawas. Wala makalikan Gi-record na, gi-record. Apil naman sa internet. Ang mga betong giyas sa Ginoo.